nato nga mga viewers. Aniya usab si Manoy Kulas karong gabi una. Tonight is my fourth night sa akong live streaming on YT. Kumusta mga kahigalaan? Kini atong programa. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Excuse me. Release ng pamilya. Hello, sis Carmel. Kumusta? Numero uno, si sis Carmel. May gabi, bro. JR. Ang most punctual for tonight, si sis Carmel Sarko. Shout out Bones. Uy Bones, Here's Rock Dilan. Kumusta? Asa mo karon Bones? Nay Bones, kay nakabisita ka sa akong live streaming. This is my fourth night. Maayo kayo nag-attend good ko kay nag-notify man good imong LS. Uy, very good kay si Lulu YT. Kumusta ang inyong quarantine? Bones, kumusta ang quarantine Bones? Asa mo karon naabot? Janet Rice from Kabantian. Solid Bones. Perting solida. Laday mo trabaho Bones? Kaya itong programa gihatod kaniyo sa Vida Power Essentials. Si Power Drops tambal sa ubo, sa katul, sa mga tutulan. Karong gabi una, basahon nato ang suliran. Adili ni siya suliran. Sis Carmel. Usa kini kasugilanon nga perting taasa. Isa kalibruhan. Inaat-unta nga maka-stay ka mo for 2 hours sa atong live streaming. Hello for viewers, mayong gabi sa tanan, sa tanan-tanan nga nagtanaw. Karong alas 8:30 basahon nato ang sugilanon sa kinabuhi ni Red Butterfly.
Kadali lang mga kahigalaan. Sorry, ang sugilanon sa kinabuhi ni Virgin Girl. Yes, sister, sharing na siya. Shout out sa akong amigo nga asa ka nga Barco Bones sa Hershop Villan. Nga wala ka uli sa Pilipinas. Sa Visayas View Lovers nga akong mga kahigalaan. Nga hugpo nga mga supporters na supportive kaayo sa ilang kaubanan. Salamat kaninyong tanan. Hello, hello. Naapami sa Sri Lanka Bones on the way na mi Manila. Kuyawas mong programa, nakahinumdum ko sa panahon na wala pa TV. Mao gyud Bones. Nawala man sa ABS-CBN. Nabalhin diri sa live streaming si ABS-CBN. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Karong oras 8:30 basahon nato ang sulat ni Virgin Girl from Davao City, Princess Cruz Bones. Kung ano siya Bones kanang siya tawag na dili na passenger no, tourist siya tawag na Bones, kalimot ba, murag laaganan lang nga cruise, amo rin cruise. Pila na katuig na Bones? Okay. Cruise ship. Tama. Cruise ship. Bones, ako nang pangandoy sa una nga makatrabaho ko sa cruise ship. Wa, adyo ko kasakay barko ngayon anak, Bones. May kay makauli na mo. Na-quarantine mo, Bones? Okay, kini nga live streaming kung kinsa tong maka-straight ug tan-aw from my first night up to my 10th night or 10th day. Nakoy paraffle. Grand prize is 1,000. Second is 500 in cash, and then 5 consolation prizes, 100 peso load. Kini ang akong suliran nga adunay sulat ikatampo sa atong programa. Aduna usay pag-raffle ni ana, which is ang winner makadawat og 500 cash. Second is 300 and the consolation prize of 50 peso load. Ginagbay lang sa takaron. Ang ato karon malingaw ta sa atong programa. Kini ang akong suliran. Lebert Ambalos, maayong gabi, maayong gabi ma'am. Angelica Suarez, maayong gabi sa inyong tanan. Maayong gabi sa inyong taga Valencia Bukidnon. Salamat sa iyong kanunayong pagban kanamo. Kanako. Ako ra man isa. Nakalimot ko. Gipangutanan ako ang usapod ka YouTuber nga pwede ra di ay magkanta og acapella basta walay music na bitaw magsundog ko. Ana, bawal pero mag-acapella lang nga wala at all, pwede ra ko makakanta. Kay para aduna tay kumuhot ng tag-topic, adun na tayo pang advertise. Mayong gabi, magsulat usap ko sa inyong mga aning kanako nagtanaw sa live streaming. Natay topic karon nga atong pag almost 3 months may quarantine diri tapos pag abot diha quarantine na pod 14 days. Sinigurado na Bones kay para
Wa jud kay dala nga AIDS. Joke lang, Bones. Gwapuhan ni Sir karon ba? Oy, salamat ha, naka long sleeve ko. Di kami nagsimba. Among pagsimba dis balay. Salamat, salamat. Basig makadaog tadi. Bones, daghan kay kwarta, Bones. Ikaw ang mo sponsor sa akong programa. Nagpangapa ko pa ko, Bones, dili pa ko maayo aning angkor. Nahimo ko pinakalit nga angkor tungod sa kong anak nga gusto gayud siya mag-vlogger. Pag-abot sa live streaming, perting bawala sa bata. Kami yung tatuduha tandem. Karon nag-inusara na lang ko. Pareho di ay ta, sir, nagsamba po mi sa balay. Uy, basi kalahi ta. Please, tamsak. Guys, tamsak. Mo ni ang tamsak. Dili ta ka litok sa right word. Diriya kay matuthang tani. Lolo Whitey. Please thumbs up and pasaging sa our channel, which is the Kalahing Vlogs. Kalahing. Lahing is medyo hinog-hinog na. Lahing na. Kalahing Vlogs. Ay, sister. Diakono ko, sister. Nintamsak na ko, bro. No work, no pay, Bones. Uy, mga ba, Bones, sige lang. At least, importante, Bones, mayong panglawas. Mang awit. Uy, ayos. Sister Bailey, si Angelica Suarez, sister. Diakono ko, sister. So, kano sa mo abot sa Manila, brother Bones? Makaabot siguro ka diri sa Davao, mga kuana. June. Kabagis. Kabagis. Kalahing. Mayong gabi sa tanan. Palihog kong comment kung sa atong matapik. Unsa may ikasulti ninyo? Nakita nako sa medyo na confusion, no? Nakita nato sa post sa Facebook. Kadali lang usa. Atong pangitaon ang nakita nako nga post sa Facebook. Moani gingon ni PRRD. It's useless to be talking about opening of classes. Para sa akin, bakuna muna. Pag dandyan na ang bakuna, okay na. So si PRRD o si President Digong, gusto gid niya nga dili lang usa magklase mintras wala pa ang bakuna. No? Safety first para sa atong mga kabataan. Ako naman, kung wala pa ni gi-announce ni PRRD nga kini nga kuan, kini yung istorya karon, nag-decide ko nga di na ko pa eskwelahan kong anak kay medyo delikado ang panahon, no? Di pa safe. Pero matod pa ni Inday Sara, ni Mayor Inday Sara, basaw na ko, dili na to pwede i-delay ang pag-eskwela sa mga bata ug ang pag-open sa klase, because otherwise kung magbase ta sa time nga muingon ta, sige sa September na lang. Unya, what if sa September 1 million na ang confirmed COVID, so dili na lang gihapon sila mag-eskwela? Dili pwede ingon ana, dapat karon buhaton na og pamaagi aron magsugod na ang klase. Unsay ikasulti ninyo ana? Palihog kog comment below. May gabi sa tanan from Carmen Cortez, Mendoza. Hi, Cathy. Good evening, Randy Abing. Ma'am Kath, Lebert Ambalos, taga Bukidnon, asa na mo, dali na mo. Dinhin na ta magtabi. May gabi sa tanan taga Bukidnon. Salamat kaayo sa makanunayong pagsuporta kanato sa atong live streaming. Nga,
ikaupat na kagabi karon. Increasing na atong viewers. Salamat sa pagtanaw kaninyo sa pagtanaw kanako. Tamsak na guys. Tamsak is yan. Dili ta ka litok kay istikto si Lolo Whitey. Bones, unsa may kasulti nimo adtong medyo opposite ang opinion, no? Pero gi-declare gid baya ni PRRD sa iyang anak na si Mayor Sara Carmel Cortez Mendoza. Unsa ikasulti nimo adto nga balita? Please comment below para sa kabubuti ng sa mga kabataan. Mas maganda kung next year na po pasukan. Salamat. That is from Angelica Suarez. Naulahi ko, sir. No problem. Sa'yo pa. It's 8:13. Naulahi ka lang gamay. Pero 2 days, 2 nights ka nag-straight nga most punctual. Salamat kay taga Bukidnon. Asa namin taga Davao? Janet Rice. Gagahulat ko sa inyong komento with regard sa istorya ni PRRD o ni Mayor Inday Sara, Mayor din sa Davao. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurt from within. I have learned to live my life without you. Maybe I just dream of you tonight, and if into my dreams will come and touch me once again. Para kay Carmel Cortez Mendoza, para sa kuha, pwede man siguro next year na lang ang klase, kay lisod kaayo maatubag tag pandemya, wala pa'y klarong vaccine. Salamat sa opinion. From Randy Abing, vote ko sir, no vaccine, no classes. Thank you, Kati. Janet Rice, ang amahan, naghuna-huna gyud sa mga bata. Okay lang man na basta online lang and never appearance gyud sa bata. Kaya if naay appearance, dili nako ipa-school akong anak. Kana gikan kay Janet Rice. Kanya-kanya tang mga opinion. Pero sa inyong mga opinion, tuwa tanan nakadapig kay PRRD. Libert Amalos, agree, no vaccine, no class. Thank you sa inyong mga opinion. Ako ba mga viewers, tingog-tingog usab para makabalo ko kung kinsa tong subay sa atong live streaming. At 8:30, basahon nato ang sulat ni Virgin Girl from Davao City. Virgin na virgin. Mahirap online kasi di naman lahat may computer. Just saying. My point, si Angela Suarez. Keep on commenting guys. Promabala na to kung unsa ang atong mga saloobin sa issue karon nga adunay pagbangi ang kay PRRD o sa iyang anak na Mayor Chris Davao. Carmel Cortez Mendoza, kami bisan na ay internet pero dili gihapon ko musugot nga mag-open og klase karon August. Lisod sa uban nga walay internet. Yan. Makausap ka na ang komento ni Carmel Cortez Mendoza. May point po. Kaya kung sa probinsya ka, lisod kaayo. No? Lisod kaayo. Labi na sa mga kabukiran. Saon. Lisod ang online. Palayog kong comment mga kahigalaan ha. Magkuha lang usa ko og akong mainom.
From Ma'am Cathy, next year na lang unta ang klase sir oy. Kay hadlok pa kaayo ang panahon kay pataas nga gapataas pa ang kaso sa COVID. Yes, perting taasa karong adlaw. Let me check ha first. Makita na ko. Ang Davao, 0 case karon adlaw. Pero sa total sa Pilipinas, 539 new positive cases. Today, totaling of 15,588. Perteng taasa. 15,588. Na-imagine mo na, nga na kataas. Tapos, ang deaths is 921. Ang recoveries or naka-recovered is 3,598. Daghan kayo. If i-push through yun ni PRRD, if dili online, kay dili magyud ka afford ang uban kay mahal ang computer, tablet, okay for me if module lang para walay gasto. Elaborate daw Miss Janet Rice ang module by module kung unsaon na pag-execute ang module. Aduna kitay duha ka sulat magtatampo karong gabi una. Ang isa basahon nato karong alas 8:30 ug giandam na inyong buluwanong tambag, mga kahigalaan. Dili ko kakita sa kunaong puro sulat. Hello 7 viewers. Unsaon pag-execute ang moduling, no? Mao na atong question, unsaon pag-execute labi na dito sa probinsya nga walay appearance, walay face to face. Means ang teacher maghatod og lesson sa bata na based sa books tapos na sked. If when niya kuhaon ang module kay i-answer man na sa bata. Okay, ihatod sa ilang mga balay. So, medyo risky ang trabaho ni teacher. Kay magabalay-balay siya sa iyang mga estudyante. No? Luoy po si teacher. Para sa ako. Let's say, naa ka sa public teacher ka, 50 ka buok, bata nag-enroll, so 50 ka buok, imong padadaan og lesson. Tapos i-check. Kung module unsaon pagkabalo sa bata nga walay mo tudlo, labi na ang ginikanan wala sa school o high school. Kutubra elementary, daghan ba ang ginikanan nga no read no write. May point po si Sis Carmel Cortez Mendoza. No, medyo lisod jud kaayo karon. Or either parents magkuha sa module sa school. So meaning to say, wala pa gyud gi-estudyuhan ang moduling. No? Wala pag istudyohan. Kung ako inyong pangutanon, tama. No school, no vaccine, no school. Nya labi na pag private school, miski moduling na. Mahal gihapon kaayo ang bayad. Naa sa 25,000. Kung Ateneo, siguro naasa mga 60,000. Umbot, tunabay sila program ng moduling. Pero, ang Ateneo, nag-una-una, nagklase katong, karon daw, nag-una-una, karon daw June, magklase gid sila, naghahatag na sila og tablet nga, dili naghahatag, giapil nila sa ilang enrollment, nag-provide kunuhay sila og tablet nga iPhone. No? Kay through iPhone,
online class na sila, iPhone ilang gamit. Sa katong wala pa nag-announce si PRRD nga nagyuri kuno'y klase. Ambot unsa ka karon nga nag-announce sa PRRD nga wala sa klase usa nga wala pay vaccine, no? Pagkalugi sa ginikanan maon. Sir, part 3 pa di ay karon, abi na part 4 na. Wala pa na usab. Kadali lang ha. Part 4. Part 4 na karon di part 3. Ay, dili din. Nakadiretso lang ang gitna. Sa live stream ako lang na-i-edit ulit. Okay. Ingnan. Iya dong i-edit after sa live streaming. Part 4 na ta karon. This is my 4th night. So nanatay 6 nights nga nabili, no? Siguro pagwapo ni nga to ang dagan sa atong panag-uban, i-extend nato siguro 1 hour na lang. 1 hour na lang. Ang giingon ni PRRD nga no vaccine no school man daw, luoy pud baya mga bata bisan wala ako'y gamay, pero akong ginahuna akong mga apo sa pag-umangkon hadlok baya. Correct, perting hadlok ka gyud. Hello 6 viewers from 8 viewers. Nag-fluctuate. Naging 6. Asa nang uban? Kay hapit na nato basahon. Ang sulat ni Virgin Girl from Davao City. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Nood lang ako. No problem. Kumusta ang Manila, Sister Angelica Suarez? Tama. Tamang-tama. Asa dito banda ang tama? Miss Janet Rice. Miss Carmel, nanihapon pa siguro. Ting panihapon pa pud, no? Kami manihapon ni alas 6. Hirap pa rin. Sobrang hirap. Kasi naka-quarantine pa ang karamihan. Asa ka na sis at Reggie Banuelos? Naligo na po to si Reggie Banuelos. Hirap lumabas. Yes, hirap talaga lumabas. Masyado. Stricto pa din sa if-in pass, no? Sana oil. Si Virgin Girl, we have 5 minutes left para basahin na natin ang sulat ni Miss Virgin Girl. Asa na istikya? Mag-roll ko usak kita. Pareho di ay tag oras panihapon bro, 6 PM nagapanihapon, unya nami midnight snack. Grabe, di na ko nag-midnight snack. Sure. Tinawag ka, sister, sa midnight snack? Kitsa ng number. Na missent? Asa na si Marian? Asa ba nagtrabaho si Marian, si Carmel? Sa Qatar? Asa na mo? Ay, sus! Asa naman si Tikya? Nga nang wa pa nagpakita. Katis, asa na ang imuhang apoy?
Asa na imuhang sulat, Kati? Sa imuhang suliran. Face busy. Busy daw si Pipay. Busy si Pipay. Okay. Maayong gabi, sir. Nagsugod na kami sa among programang live streaming. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mao ni akong amo sa una nagtrabaho ka sa Cebu. Si Sir Marlon Pastrana. Sir, join us sa among live streaming. Saan ta kag link? Join us live streaming. Saan naman to? Kadali lang ha. Wala ko suliran, sir, kay swerte ko ayo. Ay, kay kahiya ay sa swerte. Kaya hay king swerte. Okay. 1 minute. 1 minute na lang kayo. Janet Rice, where are you? Tig-ik sa diha, tig-ik. Basahon na to ang sulat ni Miss Virgin Girl from Davao City. Dili sa itong programa, kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Dear Manoy Kulas, there's a guy nga natingala na lang ko nga nag-friend request nga wala man mi mutual friend. So, before na ko siya gi-confirm, ako pa siya gi-ask if asa siya gikan sa akong name. Then, he told me na nakita lang daw ko niya sa iyang wall. Then, nag-try siya og friend request. He's a single man, a 32-year-old. Then, he sent me a private message, introduced sa sarili niya. Then we talk about life. Bisag asa na lang naabot among convo. Then, mga pila ka months na mong istorya, he told me nga, lain daw iyang feeling sa kuha. Kay gaan daw iyang dughan. Feeling daw niya, magkasinabot daw mi. Naminaw ragid ko sa iya. Kay para sa kuha, mahadlok yun ko. Kay ang agwat sa age, pang Richard and Lucy Torres. Tapos, tana siya. Wala man ay problema, ma'am. Kay age lang mana kung dili pud ka ilhan nga idara na ka. Tapos nag-ask siya sa kuha asa ko nag-work. Then I told him about my work. Then sa kadugay na namo nga nagsigaw istorya, nangayo siya sa kuha og cell number. O gihatag pud nako. Kay para sa iya ha, if dili daw siya maka-online, makatawag daw siya sa kuha. So naglain na gyud ako ang gibati nga wala ako kasabot. If tinuod ba ni or nagbinuang na. Wala gyud ko nagpadala sa iya mga sweet words and encouragement. He is a businessman. Dati counselor siya sa ilaha, pero sa last na eleksyon napili siya. Mao nag-concentrate na lang siya sa iyang business ug pagka-model. Mao wala gyud ko nagpadala sa iyang istorya sa kuha.
kay lisod na. Tapos ana siya sa kuha na if wala na daw kung COVID, anhiun gyud daw ko niya para motuog gyud daw ko na wala siya nagbinuang. Mga sis, bro, unsa may ikatambag ninyo, ipadayong manako ni akong pag-communicate sa iya ha? For me, mahadlok man ko, basi mahulog akong loob sa iya. Tapos at the end, pahilakon na ko. Salamat sa pag-share sa imuhang suliran, Miss Virgin Girl from Davao City. May gabi ka? May gabi kaniyong tanan, Lindo Namor. May gabi kaninyong tanan. Kinsa man tong nakadungog sa istorya sa suliran ni Virgin Girl from Davao City. Please comment below kung unsa inyo mahatag nga advice sa atong letter sender. Letter sender, si Virgin Girl nga aduna na sa saktong pangidaron. Adunay nanguyab kaniya nga usa ka dating konsehal, usa ka negosyante ug isa ka modelo. Ang pangutana, unsa nga modelo? Modelo sa tubak. May gabi tanan mga taga Bukidnon. Tamsak na, tamsak, tamsak. Asa naman itong atong higala nga mahilig mangisda. Unsay kay istorya kaninyo, unsay kay hatag kaninyo advice sa atong letter sender sa iyang problema nga adunay nanguyab kaniya nga mas bata pa kaniya. Nahadlok siya. Matud pa kay Carmel Cortez Mendoza, paninilang usa kung unsa ka tinuod iyang gipamulong. Hello sa 8 viewers for tonight. Ngayong gabi sa tanan. Matud pa sa tambag ni Carmel Cortez Mendoza, panibilang mo sa letter sender. Kay base nagjaga-jaga lang na si mo ha. Base joke-joke lang na. Sa madala lang. Unsay katambag ninyo, Lindo Namor, Angelica Suarez, ug uban pa mga viewers nga dili mutingog. Thank you 11 viewers. Salamat sa pag-uban kanamo karong gabi una. Usbon ko okay ra daw mag-request og kanta a cappella, wala lang day accompaniment. A cappella, mo gina a cappella ka wala accompaniment. Kompleto ba ang taga Bukidnon? Mudawat usab kita og tawag. Pinaagi sa akong messenger kung aduna ka mo'y problema. Tawag sa akong messenger, mag-istorya ta live diri sa atong live streaming. Sa kini ang akong suliran sa mga tapulan, magtuplok-tuplok sang cellphone. Sugma na lang ko mag-subay. Sa tapulan, magtuplok-tuplok silang cellphone sa pag-type. Dili paras kapugihan ni Sister Letlet. Pagtawag kamo sa akong messenger,
Sa may JR, ayaw sa ihatag imong gugma. Pugngisa, usa pulatan nga imo iyang mapamatud-an iyang pulong. Diha nimo, basin pa di ay kung tinuod. Mato na kay Sister Letlet Cortez. Panidiusa, ayaw padalos-dalos sa gugma. Ayaw dayon ihatag kay Mr. Konsihal. Ayaw padalas imong gibate, letter sender, always pray lang para makaguide ka og tarong. From Janet Rice, ayaw padalos-dalos. Og basin day ikaw mahilig po og joke, ala, pag ginukay mo, walay problema. Kay mga tigulang na mo, pasensya na, nagtinda pa ko, no problem. Maayo mo diha, Sister Angelica Suarez, kay makatinda mo, karang orasa. Time check, it's 8:38 in the evening. Hello, 9 viewers, maayong gabi kaninyong tanan. Manawag kita og mo join kanato. Kung tinunanay jud nahigugma saya, tung nanguyab niya unta ipailaila siya sa ginikanan sa lalaki. Ang kuyaw kay letter sender ang tambag ni Lendon Amor from Bukidnon. Kailangang ipailaila, kung tinuod gayod, ipailaila sa ginikanan sa lalaki. Ipailaila ba? Nga nang uyab pa? O uyabon sa daan, adisir ipailaila sa ginikanan sa lalaki. Mami ni JL, si Maylin, sorry sir, I'm late. Busy pag kinuskos. No problem. Ma'am Maylin from Bukidnon. Kompleto na si taga Bukidnon. Time check, it's 8:40 in the evening. Karong alas 9, basahon nato ang sulat-suliran ni Letlet from Davao City. Wala naman sa edad ang pagmamahal, pero dapat pag-isipan mong mabuti. Yan, galing kay Angelica Suarez, pag-isipang mabuti. Ang pagmamahal, baka maudlot. Kung talagang siya na ba talaga. Hindi talaga magpadalos-dalos sa pag-ibig. Pag-isipang maigi. Maugi daw. Pag-isipang maigi. Unsa na lang mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Kung ang nanguyab mara Richard Gomez ang itsura, unsa man inyong ikasulti. Richard Gomez ang panagway. 6-footer ang height. Kaya ba? Kaya bang dilian? Richard Gomez. Comment mga kahigalaan para kita mabibo sa atong programa. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran.
Hupda naman tag-topic. Hello. Mayong gabi. Nagigda, boy. Maayong gabi. Saman. Oh, Baby. naka-live streaming ako, madam. Live streaming. Ha? Aduna kita sa programa. Aniya kita sa programa. Kini ang akong suliran. Sa ABS-CBN. Naka-live kita. Aduna kita Shopee ko, Shopee. Aduna kita mga say Shopee. Mag-Shopee ka diha. Matod pa ni Angelica Suarez kung talagang siya na ba talaga. Angelica Suarez, kagwapo ni Sir ba karon? Very serious and formal. Japon ang dating. Ato lang na, sis Angelica. Aduna kita'y caller sa kabilang line. Caller, ako din nanawag. Si Juday Mijos. Unsa may imuhang suliran, Ma'am, Madam Juday. Ayaw ko, kapilap-pilap yung suliran ka. Ipadangat imong suliran sa atong kahanginan. Dini sa atong programa, kini ang akong suliran. Ayaw sa pamaligya dag mga yuta kay way mamalit karong panahon. Uy, naano ito, pataka lang ka. Ano na ni mamalit? Nagsakit ang mata ganit eh. Sige kong reply. Nagsugod-sugod na, sir. Sugod na? Oo, nagsugod-sugod na. Ayos, buhi-buhi na. Matod pa ni Lindon Amor, Sir Kulas, New Lookman, bagay si mga sir. Thank you, ma'am. Sir, Oh, yes, ma'am. iparo up si Kuan ba? Si Alipap. Ah, Sugod na. Uy, dagka na ba yung nagpuan ron? sige, palaw po na to. Same flight. Palaw po na to. Yeah, sir. Oh. Oh, iparo up ba, ha? Oh. Akin ni atong nasa pikas linya, wala na siya problema. Kay hantod karon sig pamaligya og mga yuta. Bago tagaro ay pagpwede na kay naning ka ba yata? Sige, paningkamot na diha. Naning per. Sa sunod, join sa ako ang live streaming diri sa YouTube. Sa Kalahing Ay, Vlogs. kurat. Imo nang nakuan na subscribe ang Kalahing Vlogs? Madam Juday? Wapatunak ko na parang wapatunak ko na napaminaw karon ko tong isod di mo sa kuwan. Pag-subscribe na. Oh, lagi. Sige. Oh. Pagpahulay na diha kay magpadayon pa kami sa among programa. Kay daghan mga comments. Pamaligya na yuta. Tingkuling. Oh, Mura tingkuling ba? tingkuling. Paningkamot kini nga tuwa. Nahimo kog instant broadcaster diri sa ABS-CBN. Kini ang akong suliran. Pag basahon nato ay kaduhang entry sa suliran karong alas 9 sa kagabion. Bye, Madam Juday Mijos. Pamaligya na yuta diha. Uy, nalasan mo si Arnold ba? Ah, Nalasan mo si Arnold. aw. Lahi to siya. Alas dugyan to nalasan. Walay kwartahay. Kay pag yung kwartahay, wala di ko'y kwarta. Tambasakan. Sir, tambasakan mo to ya. Tambasakan. Amo is Kalahing Vlogs, nami tutorial, no? Matod pa ni Reggie Banuelos from shout out Digo City, mayang gabi tanan. Carmel Cortez Mendoza from Davao City, bro. Ipangmusta ko sa imong caller. Ina Dres Aynard Village. Shout out from Aynard Village, Carmel Cortez Mendoza. Lendon Amor from Bukidnon, Valencia. Hello, mayang gabi. Reggie Banuelos, Carmel. Mayang gabi ni mo, day, Juday. Nabang day, gihapon mo diha. Wa pa mo kauli, Dres El Rio. Hoy, kailan nimo si Carmel Cortez Mendoza? Juday Mijos. Shout out na lang. Shout out na lang daw. Sa taga El Rio, be. Shout out sa taga El Rio. Naa siya sa El Rio, Sister Carmel. Nagtanday-tanday sa iyahang banana. Dili pa pwede. Quarantine. Quarantine. Kung daw sila kanang sa social distancing sa iyang banana. Oo. 1 kilometer. 1 meter? 1 meter eh, pero pag 1 meter eh, pag kada kadlawon, manguhit. Kilometer. Hala, sige Ma'am Juday. Ayo-ayo, salamat sa pagtubag. Alasan ako si Busing Arnold. Oh, sige.
Bye-bye, bye-bye. Enter din na. Salamat. Bye. Ina-internet ring aside unya pa. Nood lang ko kay naay nagpalit. No problem. Just pagka-busy sa tindahan ni Sister Angelica Suarez. Randy Abing, hello. Si Randy Abing is Cathy. Yes, hello, Sayo. Okay. Hello, hello, Mylene daw from Lindo Namor. You have 10 subscriber. We have 10 viewers. May gabi sa tanan. Bago na ko basahon ang suliran. Tagwa na to sa pangalang Let from Davao City. Aduna ako'y kantahon alang kaninyong tanan. Pero magpalaban ko og lyrics kay di ko ka-memorize. Naapa drama ikibi. Wala pa nahuman. Isa kalibruhan nga drama akong basahon karong gabi una. Diri lang sa programa kini ang akong suliran. Pasensya, mag-akapela lang usa ko kay delikado gini si Lolo. When you wake up each morning and you feel like calling, I'll be there for you. When the road seems uncertain and you can't stop the hurting, I'll be there for you. When there's no one beside you, I'll be there to guide you, catch you each time you fall. When the stars won't shine anymore, I'll be there. When the road seems unkind and your dreams, they need more time, I'll be there for you. When the roads they keep breaking and the future is fading, I'll be there for you. The rainbow will land in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore, I'll be there. Who knows where we'll go? What will tomorrow bring? But we have each other, just hold on tight. We can take to the skies and fly. Again, may gabi sa tanan. Salamat sa iyong pagpamati sa akong simple nga kanta. Wow, nice voice. Salamat, Sister Angelica Suarez. Go! Go! May gabi igaw, pagkabugnaw sa tingog. Muna na ako gaw. Unsa ma ako ikatapik diri gaw, tabangi ko. Bugnaw pas ice imong tingog gaw. Salamat, Sister Carmel. We have 8 minutes na lang, anabilin, para basahon nato ang sulat-suliran ni Let from Davao City. Makahinumdum ang puntaan na sa atong pastor. Your nice voice. Salamat, Lendo Namor.
Uy, maayo di ka magpiano, Sister Angelica. Akong gitungtungan is piano. Kaso kita na ko naka-konsihal ko karon. Ang akong gipatungan piano. Wala pa po saktong gamit pang live streaming. Sa kapilya. Sir, just call me brother or bro. Nice look. Thank you. Hello sa mga 10 viewers nato. Mayong gabi. Magi na ato minimum viewers 10. Usay musaka og 13. Pero thank you sa akong Fortnite. Wala ko ninyo pasagdi, wala ko ninyo biyahe. Salamat. Hinay daw ang net ni amiga kong buutan, si Reds Banuelos. Sige lang, li lang. Comment po sa mga kahigalaan. Sir, asa man ka magninong karon? Nagkapormal man. Nagninong kuskuan. Wala, simba na mo ganina. So, ano na ito nag-ilis. Ang mga bayan ng timsong sa akong isa sa akong ex. Uy! Kuya, wawi. So, napatay. Remaining of 5 minutes. Ako pong i-share kaninyo ang timsong, mayroong tag timsong nosos, makadumdum ko sa timsong ko sa akong partner. Mao po na yung timsong sa akong partner. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahagkan? Magkulang man sa atin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikitang muli hanggat may umaga pa na haharapin. Ikaw lang ang mamahalin. Ay, grabe, pag-comment agad ka mo, kay para dili ta mahugdan sa atong topic. Sis Jane, wala ko kadungog sa gitabi ni AKG. AKG, unsa man ang AKG? Siguro amigo kong gago. Four minutes left. Basahon na nato ang sulat-suluran ni Sis Let from Davao City.
ato ng andamon. Ting taasa. Ang letter sender, si Let from Davao City. Dili siya suliran. Ang ihang handog manan sa usa ka awit. Dili man kini ang akong suliran, kundi handog manan sa usa ka awit. Minaw ra ko ha, nagpahipi ra ko diri nga side. No problem. Hello, may gabi sa atong napulo ka magtatanaw. Tamsak na mga kaigalaan. Tamsak means just press. Please help me campaign to pangisda. Ang sama na, dili pangisda. Saging dito. Help me campaign to saging. May YouTube channel. Kalahing vlogs, no? Ang paglitok ana is lahing, kalahing vlogs, no? Lahing is medyo naana sa tamang pangidaron. Kalahing vlogs. Kinsa di ay letter sender karon? Carmel Cortez, namo chukos akong gipaminaw bro kay diri Samsung kay una ka diri lapad nako kay ulahi imong tingog. Uy, kuya diri Samsung updated. Unsa nang alapad? Sister, kuana tanduay, lapad nga tanduay, nagiinom day ka na diha. Dam tamsak sir. Just call me bro. Kati, just call me bro. Tamsak na mga kaigalaan, palihog ko tabang sa disuda maglitok ani nga word ay. Pagpasaging sa amoang channel, the Kalahing Vlogs, no? Lahi magud silang terminology diri sa YT. iPad, Apple bro. Ay, sus, aboy kong tanduay. Abi kong lapad, iPad ay. At Reggie Banuelos, ang letter sender, si Virgin Girl. Si Virgin Girl, tapos na. Karon atong basahon. Sosyal kaayo ang pad ni Carmel Cortez. Ako gagamit ko og tablet na. Akong gigamit para sa sulat. Dili man ni sulat-suliran. Sulat kaagi sa atong letter sender kay perting taasa. Nagpalaban na gayud ako og tablet. Okay. Eksakto alas 9 sa kagabion. Diri kita sa atong programa. Kini ang akong suliran / handumanan sa usa ka awit. Tin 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 tin. Dear Manoy Kulas, tawagawalan ko sa pangalang Marie ug ako ipaambit kanimo ang akong suliran sa panahon sa kabataan, kabatan-unan, nako nga nagsugod og 20 anyos. Sa akong pangidaron nga 20 anyos, wala pa gyud ko'y uyab kay nahadlok ko gingon sa akong mama nga kung manguyab kuno kus giingon muundang kus akong pag-eskwela. Mao wala jud ko manguyab hangtod miabot na lang kus edad nga 20 kay nahadlok man sab kus giingon sa akong mama kung makauyab daw gunit lang daw sa kamot, mabuntis daw. Mao bisan kinsang lalaki dili jud ko magpagunit kay nahadlok kong mabuntis. Pagkadakong binuang aning istoryahan.
asa na ko banda. Kani naging inosente kaayo ko, walay gawas-gawas ug balay. Burong kaayo ug hilumon kaayo ko sa dihang ang friend sa akong mama mibisita sa among balay. Miingon siya sa akong mama nga duna di ay kay anak nga dalaga. Patay. Tubag sa akong inahan. Oo, duha ni sila dalaga. Matud pa sa friend sa akong inahan. Atong ipaliila sa atong mga anak. Kay dunay man ko'y anak o litaw aron sila magkaamiguhay. Ug bisan moabot ang panahon, magkauyab sila. Kay ganahan ko sa anak nimo, maanyag ug buutan. Pagka maanyag gid sa atong letter sender. Gisaywar ni mama, hadlok pagunit pa lang sa kamot, buntis na, delikado nga panahon. Ug buutan matud pa sa friend sa akong inahan. Tuod man pila ka adlaw na misita ang friend ni mama sa balay. Dala iyahang anak nga ulitaw, ipaila-ila ming duha sa akong mamon sa dihang nagkaila na ni Isko. Ako siya giimbita nga moapil sa among grupo diri nagsugod among panaghigalaay. Kada adlaw na siya mamisita sa balay. Kanunay nako siya ginabinuangan nga, uy, kada adlaw na lagi ka mo ani sa among balay. Basin mabali na unya inyong balay diri sa balay namo. Sabay katawa. Unya si Isko may pahiyom lang ug mingon na nako nga gusto lang nako masinati taktika. Aw. Mao ba? Pulong ko kaniya. Unya sige ni siya pamisita ug magdungan sa adtos lugar sa among grupo. Hangtod miabot isa ka tuig among panaghigalaay. Miabot sa punto nga gikantsawan na mis mga kauban namo sa grupo nga mag-uyab daw ba daw mi. Bagay daw mi kaayo nga manag-uyab. Ambungan daw si Isko. Ug maanyag daw kuno ako. Sa dihang akong gitubag ako mga kaubanan sa grupo nga dili ni uyab. Amigo rami. Ganahan man gud siya nako kay makalingaw daw kauban sa dihang nahuman na among practice sa choir. Nanguli nami og hilong kaayo si Isko. Akong gipangutana, nilagro lagi ka karon Isko. Nganong hilong man ka kaayo karon? Tubag ni Isko. Natukan daw siya sa akong tubag. Sa mga pangutana sa mga kauban nako sa grupo, nga amigo rami unya, ningon si Isko, nga dili ra amigo iyang gusto nako. Ug nag-antos siya bisita nako sulod sa usa ka tuig. Wala pa daw ko makaget sa iyang gibati nga rin ako. Nahingaha ko sa iyang pulong. Matud ko. Unsa? Nakagusto di ay kanako? Tubag ni Isko. Oo, sa unang adlaw pa daw sa pagpaila-ila sa among mga ginikanan na love at first sight na daw siya nako. Human niya gipamulong ang love at first sight sabay gunit sa akong kamot ug hastang bugnawa sa akong kamot ug nagkurog ko kay makahinumdum man nako giingon sa akong mama nga kung maggunitay daw sa among kamot ug lalaki mabuntis daw kuno. Anak ko sa udad nga 20, bisan ako manghod nga babae, ginakatawan ko niya kay ignorante lagi ko. Mao daw ako napala sa sigig kulong ug balay, inosente sa mga panghitabo sa gawas ug walay barkada. Ay, kalisod jud ning masinuron ug mahadlokon sa ginikanan. Labaw pa og inosente, dali rang mailad. Ipadayon ko sa akong sugilanon tulas. Human atong miingon si Isko nga na love at first sight jud daw siya nako. Makauga og tilaok ang sulat ni letter sender. Nahimuot ko sa paggunit og kamot mamabdos na pagkada kong binuang ani letter sender.
Naghahilo man tanan bro. Grabe siguro paminaw nila. Kinsa man nahadlok sila sa imong paggunit og kamot, mamabdos na pagka delikado sa kamot. Mupadayon kita sa atong pagbasa ining isa ka libro nga basahon. Tubag niya, okay, magsugod na kong pangulitawan nimo hangtod sa adlaw nga imo nang dawaton akong gugma. Kamilok, paminawon, uy, sa dihang nagsugod na siya og pamisita nako. Nagdala na siya og bulak ug tsokolate. Timaan daw sa iyang dakong gugma nako. Halos dili daw makatulog. Sige, huna-huna nako ako. Huna-huna nako. Ako kay wala pa ako nakatilaw o buyab. Bisan 20 na akong edad. Pagka grabe gayon sa atong letter sender sa 20 anyos. Perting mao niyang virgin girl. Kaysa gani. Kani laging ignorante lagi. Concentrate nagpaminaw ang viewers. Loen dalagang bukid diri nga side. Dalagang bukid dili ka kaduhog sa pagilok ni letter sender. Dami paminahon sir. Perting lami Murag baliwala na ni isko hangtod milabay ang tulo ka bulan niyang pagpangulitaw nako. Iya na akong gipangutana. Kanos ada ay kunimo sugton mari? Akong tubag kaniya. Dili pa man sure akong gibati nimo isko uy. Ani na lang isko, aya usang ipakita nako sulod isa ka semana akong panid-an og paminawan mingawon ba kunimo. Kung magpangita na ganit kunimo, pasabot na nalab na sab kunimo. Pagkagahi sa atong letter sender nga kahigalaan. Mibalibad si isko, dili daw mahimo isa ka semana tubag. Tubag nako, dili man sab pwede sugton tika nga wala ko'y gusto nimo. Unya misugot na lang si isko. Wala siya magpakita nako isa ka semana. Pero wala di ay ko kahibalo nga kada adlaw nagpaatbang ra di ay siya sa balay. Namo sa dihang niabot na ang usa ka semana. May bisita buotro si isko ug dihang niabot ng ug iya kong gipangutana unsa na daw response nako sa iyang pagpangulitaw. Nako ako siyang gitubag kung pananglit usugton ta ka dili ba kunimo pasakitan basin unyang magkauyab ta naapod kay laing uyab maunay dili nako gusto ikaw ra ba jud una nako mauyab. Tubag ni isko dili lagi. Dili lagi takapasakitan basin unya magkauyab ta naapod kay laing uyab mo'y dili ko gusto ikaw ra ba jud ang una nakong mauyab. Tubag ni isko dili lagi ka pasakitan higugmaon ug panggaong ta jud ka sa ako. So ako siyang gisugot kada adlaw mo bisita sa balay. Unya kada bulan naa siya gift sa ako. Nangutan ako first month sa atong panag-uyab. Nganong gitagaan man ko nimo gift nga dili bang ko birthday nako? Tubag niya. First mansari man nato. Tubag ko. Aw, anak di ay na. Naa di ay ta mansari. Pulong ni isko. Alangan, love tagod kaayo ta ka. Labi na sa akong first nga uyab, sobra kaayo akong kalipay. Maunit tinuod nga virgin girl sa edad nga 20 anyos. No? Sa uyab nga sa edad nga 20 anyos, gipahago-hago niya si isko sa isa ka tuig ug 3 months ug aduna pay isa ka semana nga dili magpakita. Kamo, kaya ba? Adto sa kusbisil ug hinday. Ugaan tilaog ni Manoy Kulas sa sulat kaagi sa atong sender nga si Len from Davao City nga usa ka birhen sa edad nga 20 anyos nga makabuntis na
ang paggunit o gamot sa lalaki. Kay ako, di ay imong unang uyab sa langtod pa nga pagkaistorya. Miabot og duha ka tuig among relasyon. Sa dihang nagduha na mi ka tuig, miabot ang among unos sa relasyon. Akong best friend na in love pod di ay sa akong uyab. Ug hilom siya, sige paduol kay isko. Ug hangtod nagkauyab sila, buutan usab ang Ginoo nako. Kay akong mismo nakasakop sa ilang relasyon. Pagkasakit sa sulat, sa kaagi nila tasanda. Nakasakop sa ilang relasyon. Akong sister nangutana, kumusta man mo ni isko? Te, tubag na ako. Okay lang. Pero doon na ako'y namatikdan nga kalahian sa una. O karon mitubag akong manghod nga panid ilang akong gipangutana. Panid ilang. Akong gipangutana akong manghod. Sunod letter sender. Butangig kama. Butangig period. Para maghibaw ko asa ko mahunod. Asa kong padayon sa akong debate. Karon mitubag akong manghud nga panigilang akong gipangutana akong manghud nga ngano naakay nahibaw-an nga balita nga wala ko kabalo. Tubag sa akong manghud, mas maayo nang ikaw mismo makadiskubre pati akong mga friends kauban sa grupo mausab ilang tubag nako padiskubrehan na nimo sis. Milabay ang usa ka bulan. Maoy damgo nako pirmi ang gibuhat sa pagbudhi sa akong best friend nga si Iska. Nga uyab na di ay sila. Unya sige migkuyog tulog. Naglakaw na di ay ko nga walay ulo. Kay gisumsuma na di ay ko sa mga katawhan sa dihang. Miabot ang araw ng Davao. Missouri ko sa Rizal Park. Dito nako nahipalgan ug nakit-an akong uyab o best friend nga happy kaayo silang duha o giakbayan ni isko si Iska pero wala sila makakita kanako kay naa nako nakasakay sa jeep mi paulit ko nga naghilak naa pa ko sa jeep grabing gibati nako murag nahugno ang langit ug ang yuta mialsa og naipit ko sa langit ug yuta nga wala na ko kaginhawa sa akong nadiskubrihan pero patay mali na kong uli sa balay daw wala nahita pero ara ginabatsyag sa dihang pagkaugma mibisita si Isko nako sa balay ako siyang gipangutana kung asa siya gabi nganong wala ko gisundo sa work. Abi ni mo kulas unsay gitubag niya nag-overtime daw siya dayon miingon ko niya overtime ka sa akong best friend tubag niya ha unsay best friend gipamulong nimo nako Mari dili di ay kamo tuon nako nga nag-overtime ko sa trabaho nako tubag nako dili bakakon ka ako mismo nagkakitaan nimo imong t-shirt gisuot akong gift nimo sa imong birthday pati suot ni Iska akong gi-identify kay Isko sa dihang human akong sulti niya nagsugod na siya og gilap nang ayaw sorry akong gitubag dili madalang sorry kay misaad ko nako kanako nga dili ko nimo pasakitan or luiban pero unsa ning gibuhat nimo nako sulod sa duha ka tuig natong panag-uyab karon ra ka nag-ingon ani nako iyang tubag nako datintal na daw siya kay akong best friend daw si Antonia sige panghagad niya mga sa gawas ug ang sakit pa jud kaayo kulas kasi dihang wala pa nako na-discover nga uyab na di ay sila ni Iska nangayo na kong opinion kay kuno na siya friend nangayo niya og advice mahitungod sa uyab dili daw siya ka-advice kay wala pud daw siya kasulay og uyab
Kung sa may sultin ninyo sa best friend sa atong letter center as Iska. Wala pa ko matawaan ng 1966, Angelica. Oo, pareho ta. Aray, sakit! Kap, gihulat na ko ang imong sulat, Kap. Si nakalimot kay ganahan ako og type. Ang K butang ipog A o K og Kuba. Tagbaw ko po yun og basa. Letter sender. Ipadayon nato ang pagbasa sa atong sulat-suliran. Sulat-sugilanon. Sa atong letter sender nga si Let from Davao City. Ako po dito bag akong best friend sa akong opinion nga kung sa ako mahitabo nga ang akong uyab manguyab og lain sakit man para nako. Ako jud pangutanon kinsa man piluon niya ako o katong bag-ong uyab niya pero kinahanglan mag-atubang mintulo. Grabe kaay gibuhat sa kuan nila Isko. Uyab nako ug sa uyab nako ug Iska nga best friend nako. Ila ko gilugiban sa dihang akong gibulagan akong uyab nga si Isko. Dili siya musugot nga akong bulagan. Magpakamatay jud daw siya. Ug akong bulagan gipang-uli nako sa ihatanan gift niya. Nako. Akatong panty imong giuli. Sister, imong giuli kaniya ang imong panty nga imong iyang giregalo kanimo. Matod pa ni Lindo na amor, liso jud magsalig sa best friend. Kuyaw na best friend ba? Gipang uli nako siya tanan gift niya nako. Dili unta niya dawaton kay ako na lagi daw tong gift tubag nako niya. Dihara na nimo kay dili ko gusto makita ang mga butang sa nagluib nako. Gusto nako maka-move on na. Mudayon ko. Milabay. Uso pa ang word nga move on sa una. Letter sender. Walay panty oy. Langinood. Tanan nga lalaki milabay ang usa ka tuig. Wala ko nang uyab kay nahadlok ko nga pareho tanan mga lalaki. Maluibon sa dihang miabot nako ang taho. Gamiingon daw si Isko sa mga friends nako. Kabalo daw siya nganong wala pa daw ko nanguyab kay in love pa daw ko niya. Naghulat lang daw ko balikan niya. Pagkahibalo nako atong balita. Nakaingon ko sa akong kaugalingon di ay ha. Ipakita nako nga wala nako ma-in love nimo ug naka-move on. Dugay rang panahon hadlok lang manguyab kay basin pasakitan na sabko tuod man. Dunay nangulitaon nako basketball player, ugi, tangkad, tisoy, ug ducks. Tama ni. Unya kay nakagusto lagi daw nako. Nangita siya og tempo kinsay muduulan niya. Isip tulay aron mi makaila tuod man. Nakakita jud siya kaila nga close nako. Kay kumari man ako, nangaya siya tabang nga ipalaila daw siya nako. Kay na love at first sight daw siya nako. Sa dihang nagkaila nami. Sige na siya bisita sa balay. Kay dili lagi ko gusto sa kalsada manguyab. Kay katarungan ako, wala ko sa kalsada matao. Busa, gusto nako sa balay ko bisitahon. Unya sa dihang nagkaila nami. Milabay ang unom ka bulan. Ako na siya gisugod. Unya, ako gipalaila sa akong grupo. Ang bagong uyab na nahingha sila. Hastang gwapuha daw. Murag si Kulas. Oh. Joke ra. Gipalaila sa akong grupo. Ang bagong uyab. Asan ako banda? Hastang gwapuha daw. Akong uyab. Mura daw og artista. Tubag na ako. Lagi murag artista. Unya ako alalay niya. Sa dihang nakaabot sa ex-boyfriend nako nga nakauyab nako, dili siya makadawat. Nga nakauyab nako. Namisita siya sa balay.
sa balay namo. Iyang gihangyo akong mama ug papa, mga igsuon, nga tabangan daw siya nga magkauli kami. Kay kung magkauli daw, pakasalan daw ko niya. Pasko ug New Year dito si Isko. Nag-celebrate sa among balay. Pero wala gihapon ako siya tagda. Akong mga ginikanan lang mag-abi-abi niya. Tuod man, miabot ang usa ka tuig sa among panagbulag. Wala jud miundang akong ex-boyfriend og bisita sa balay. Aron makalikay ko ni Isko. Nagpa-assign ko og Manila. Aron dili na siya sigig samok nako. Kay nabuntisan manggod niya akong best friend. Mao to hinungdan nganong nagpalayo ko aron dili na ko niya samok-samkon. Kay kabaliktaran manggod sa gipamulong niya nga dili lagi ko niya dili daw ko manguyab. Kay naghulat ko sa pagbalik niya nako nga siya ra wala ka move on ug katong iyang uyab nako nga tisoy taraw nga po type letter sender. Magkabuang kung po yun o yun. Papislok na dayan ba? Ulahi ko kay napislok ko. Pislok ka diha. Alay na, paminaw na kay letter sender. Magkabuang ko basa sa iyong sulat. Nga walay period, walay kama. Mali ang spelling. Balik kita sa sulat the letter sender kung asa na ako dapit. Bulag kay palakiro man sad. Gibulagan ni ubat miabot sa usa ka tuig. Bulag kay palakiro man sa basta basketball player. Daghan chicks maibog ug dili man kana akong habol sa usa ka lalaki. Akong habol bahalag batig naong basta kay ako ra usa ang gimahal ug gipangga ug buutan usab ug batasan. Daghan ng mga uyab ni agi sa akong kinabuhi pulas. Hangtod sa pagbalik na kog Davao last 1991 nga si Kulas usa pa ka grade 6 og si letter sender nag-uyab-uyab na diay. Dunay usa ka lalaki nagsigig bahis sa akong department. Ika-20 na siya nga lalaki sa akong kinabuhi. Asa man ang 18 ka lalaki? Ulang pa din yung sulatan ni, isa na ni kalibro ha. Pero nagipangitaan ako ng 18 pa ka lalaki. Naanad na sa text gaw. Nagapaminaw, kagaw. Salamat letter sender ha, isa kalibrohan di sa imong sulat ha. Okay, diri na ta sa 20 ka lalaki nga nagsuroy-suroy sa department. Sa kanang lalakihan nangita na sab siya tao nga kailan niya o kailan ako nga magkailhanay mi. Tuod man nakakita siya tao nga mutulay namong duha. Gidala siya sa grupo namo o gipaila-ila mi nila siguro daw siya. Ug tuod man sukad ni og kailan nagsigi na siya atang nako. Kaila nagsugo na siya atang nako. Kung kanus ako magawas sa akong work. Unya, misabay siya nako ug niingon nga gusto daw siya mamisita nako ug mukuyog daw siya sa balay. Aron makatultol daw siya sa balay. Namo, tuod man, nakatultol na siya sa among balay. Abi ni Kulas, sa tanan lalaki nga nanguyab nako, kini pang lalakiha nga nagustuhan sa akong mga ginikanan. Matay, sa ginikanan masiguro rin nanguyab ni. Letter sender sa ginikanan sa imo siguro ning mama nanguyab ni. Delikados mama ani ba? Ug mga igsuon, kung okay ra ba daw si ilaha nga mangulitaw siguro nako. Ug dali ra niya nasuod ako mga ginikanan. Ug igsuon, kay kuno matod pa nila nga buutan daw siguro. Kung mao daw mamahimo na kong bana, surti daw ko. Kay wala good nako gisugot
siguryo kay nawala na lagi akong pagsalig sa mga lalaki. Abi nimo kulas, ako mga ginikanan ug mga igsuon mitabang na kay guryo, ingon pa nila. Nganong dili man daw nako sugton siguryo? Matud ko, wala man ko'y gusto. Ako di ay sugton, unfair po niya na siya nako dako gugma. Unya, ako wala hangtod miabot ang napulo ka bulan. Diha ra nako nagustuhan siguryo. Matay ni si letter sender, dugaya ani panguyaban, tagpila man ka bulan. Kugihan, letter sender, matay kugihan kani mga lalaki niya. Kaning si lucky number 1 o si lucky number 20, tagtuig o tag-unom ka bulan. Okay, balik ta sa sulat sugilanon ni letter sender. Makauga og tilaok. Kung mao daw mamahimo na akong bana, swerte daw ko kay wala man gyud daw nako gisibot-sibot kay nawala na lagi akong pagsalig sa mga lalaki. Abi nimo kulas, ako nga ginikanan ug maigsuon mitabang na kay guryo. Ingon pa nila, nganong dili man daw nako sugton si guryo? Matud ko, wala man ko'y gusto. Ako day sugton, unfair pud niya na siya dako gugma nako. Unya wala hangtod ni ako wala. Hangtod ni abot ang nako katuig. Diha na nako nagustuhan si guryo kulas. Tungod sa gipakita niya nako nga gipangga kaayo ko niya sa panahon nagkasakit ko, gidalhan ko niyag mga prutas. Ug guard nga magpakaayo daw kong dali kay naguol daw siya nga nasakit ko. Dito nahulog akong loob ni guryo kulas. Ug ako siyang giingnan una nako siya gisugot karon kay edad-idaran ako. Lahing na ni lahing 29 anyos. Perting lahinga na. Gahi na ni, gahi. Shout out sa letter sender. Matod pa ni Mylene from Bukidnon. Puro katawa lagi ni, ha? Feeling kayo si XOy nga nabitaw double-sided. Okay, balik na. Makaubag tilaok. Manguyab ko nimo aron pasakitan na sab ko nimo. Inig abot sa panahon. Makakita na sab kalain. Wala ko'y swerte sa mga uyab maong mahadlok ko manguyab. Nakasaad na ko sa akong kaugalingon. Nga bahalag maglaon ko. Dili lang ko makabanag maluibon. Unya gitubag ko ni guryo. Kasabot mo sa laon? Lahing! Dire na, kalahing vlogs! Lahing na lahing, 29 anyos. Gahi na ni, kubal na, kubal. Kadali lang. Balik kita sa sulat. Kuyaw kayong sulat ni letter sender. Isa ka libruhan. Hello, 11 subscribers. Walay pagkawala-walang 11 subscribers. 11 viewers. Nagustuhan gayon nila ang sulat. Sugilanon. Ni Let from Davao City. Balik ta kay guryo. Nga kung imo kong sugton, mananghid ko sa imong ginikanan. Nga magbinyot ang duha. Nahingangha ko sa pulo ni guryo. Dili na daw niya buhian kay na love at first sight daw siya nako. Ug basin mailog pa daw kog lain sa daling istorya akong gisugod si guryo. Kuyaw ni si letter sender kani mang uyab niya malove at first sight mura siguro ni si Marimar ni si letter sender Kaya pa ni mo na sir ko na sinom sa tubig sir. Hapit na itong maman sa isa ka librong Sugilanon. Sulat Sugilanon, ni Let from Davao City. Na love at first sight sa iya si Guryo. Dili daw niya buhian kay na love at first sight daw siya nako ug basin mailog pa daw kog lain sa daling istorya
akong gisugot si Guryo. Nangutana siya nako. Ikapila daw siya nako nga uyab. Mitubag ko. Ika-20 na. Unya moingon si Guryo. Ika-20 di ay ko sa ako. So, ako di ay ang palaran kay ako ang nakapanag-iya sa imong hangtod sa kamatayon. Kay pakaslan taman ka. Dili ta kabuhian kay ikaw ang babae nga akong gipangandoy nga mamahimong inahan sa akong mga anak. Tuod man punas, duha ka bulan among relasyon ni Guryo na malay na siya. Nako, dungan sa iyang birthday ug mauna ni akong banana karon ug swerte jud ko niya kay pinangga kaayo ko niya ug naa na ni duha ka anak puro lalaki ug mauni akong suliran. Dili man ni suliran, sugilano ni siya. Walay suliran ni, sugilano ni siya. Pero akong pangutana, asa diha sa lalaki ang una na nag-iya. Siyempre si Banana. O mauni akong suliran sa akong kabatan-unan class. Daghang salamat sa pagbasa sa akong kaagi. Salamat letter sender sa imong usa ka libruhan nga kaagi sa akong pagkalibat-libat sa pagbasa sa walay period, walay kama o mga kulang nga mga litra. Salamat kaayo. Nalingaw ang ayaw naglahing Randy kay gay makauga og laway. Nalingaw ang nawalang isa ka viewer pag human akong basa taas og rating ang imong sulat. Sugilanon Sisnet from Davao City. Matud pa ni Cathy orang di abing from Valencia, Bukidnon. Congratulations letter sender sa imong banana nga si Guryo. Napansin ko lang pagkamaot sa inyong mga pangalan. Ha? Pagkamaot sa mga pangalan. Mao gini uso sa mga kapanahunan nga mga pangalan. Congrats letter sender. Bakrid ko, ano ko na basa ang pansin ko lang, nangutana lang ko letter sender. Perti katawa ni Kap. Kap, makarelate ka ni Kap? Makarelate ka ni Kap Ox kaning sulat sugilanon sa atong letter sender nga silet from Davao City. Nga pagunit lang daan sa kamot, mamabdos na. Letter sender, wala ba'y panting nga gihatag si isa to'y pangalan. Nakalimot ko sa unang uyab. Letter sender. Siguro ako nadumduman ang banana. Kaila ko kinsa di ay. Kailan ako kinsa di ay. Bahala maot pangalan sir, basta maayong batasan. Ayos. Isko ay si Isko di ay, si Isko o si Iska. Si Isko kanang pangalanan na mao na pangalan ko na po ni Iska di sa BSL sa Bisaya Smilabers. Pangalan na po siya Iska, di pangalan po Isko, tama si Isko dahil itong una wala ko na miss. Si Isko, tama si Isko. Wala ko na miss ha, sorry kayo. Dali lang.
Adunay pay pakapin. Lili ra jud ko, wala ko nadungog. Sus kaluoy sa amiga kong buutan. Adunay pakapin si letter sender. Kung sa sulat man ni sa unang panahon, PS, pakapin sulat. Mo ano yung pakapin sulat sa atong letter sender. Kabalo ka, kulas, akong first love, kay naghikog baya siya. Minduaw kus haya niya, iyang asawa nga best friend nako. Wala jud mi atubang nako, ug ang mama ni Isko kay mihilak jud ug migakus nako. Pagkakita niya nga miduaw kus haya ni Isko, matud pa sa iyang mama, ako ang pangalan kanunay iyang ginabanggit. Kadungog akong bana, kay gipakuyog man ako sa haya, wala man sabkoy sikrito nga gililong sa akong bana. Tanan gi-open nako sa iya. Oh, malay pakapinsulat ni letter sender nga silit from Davao City. Mao ni sa kinaraan pa, PS, pakapinsulat. No? Kay naa naman ni sa kuan. Later part, naghikog day si Isko. Ngano ka to? Letter sender. Siguro wa siya kalimot sa imong kaanyag. Napa, lagi kay bisan minyo na sila bro, labi magkuyog sila sa iyang pamilya. Ako na lang maulaw kay naakos jeep. Unya nakita ko niya musinggit jud og litlit. Iniglingi nako si Isko di ay kauban sa iyang pamilya. Dayon moingon, I love you. Mutubag gud kog buang. Buang muduko lang gud si Iska. Iyang mga anak mutan-aw nako. Grabe ni Isko ha. Kung sige pakaon na mga ni letter sender. First love never die. First love never die. Kaluoy ba sa partner ani letter sender? Ug musyagit pa daw og I love you. Nauban ang asawa, uban ang mga anak. Ang usapod na ko kauyab, nag-suicide daw sa Amerika. Ang isa na ko kauyab nga nabiyudo na. Kung dili lang daw kuminyo, balikan jud daw ko niya kay kung wala daw ko daw nako siya bulagi. Ako daw unta maasawa niya. Letter sender. Ako na matikdan ba? Murag naa jud kay kuan. Unsay tawag ana? Agun-agun. Naaguro toy gilukdo si Isko, sir. Unsa kay gilukdo ni Isko? Mamaylin na say gilukdo ni Isko. Kuya wa na gini agun-agun ni si kuan ba? Si letter sender. Unsay sikreto letter sender nga di man makamove on ang imong mga exes? Kung karon ako kabantay nga, ikaw dahil ng mga uyab, no? Abot o 20. Lisuda na mag-iyap. Ha? Nakanambiring na ito. Letter sender, ang imuhang kuan, mga nauyab. Dagan na dire sa mga sir. Asa mga agon-agon dagan? Kuya, ginis letter sender, mura nig si kuan? Mura nig si Marimar, si Rosalinda. Comment below. Kung sa ikasulti niyo sa atong letter sender, palihog ko tabang o komento sa atong letter sender. Atong letter sender, nasa maayong kaminyon. Uban iyang term 3 is banana. Ngano na banana si Bana? Comment, kanong na banana
Si Bana. Salamat kayo letter sender sa imong sulat nga nalingaw ang kadaghanan. Ate Sender, ikaw na jud. Ate Sender, ikaw na. Atong programa dire sa ABS-CBN ang kini ang akong suliran. Aduna kitay paraffol. Karong umaabot nga ika-10th day, ika-third night karon sa atong programa nga kini ang akong suliran. Sa mga letter sender aduna kitay raffle nga pagahimuon, no? Kung kinsa tuoy unang mabunot, makadawat og cash prize nga 500, ang second is 300 og upat ka buok padawat og 50 nga load as consolation prize. Naamay banana gidala sir. Ay kagilok-gilok sa banana. Sa banana ni Bana mao di ay naigidala nga banana. Randy Abing unsa na nga banana mas hinog ug busok pa. Comment ni Lendon ni Ma'am Maylin. Basi na ay lumay. Sa akong tanaw aduna gayoy lumay. Si letter sender. Letter sender, tubaga unsang lumay imong gigamit. Oy, shout out! Marian Alvarez from Kuwait. Nalit ka. Wala uy. Klaro na kay si letter sender. Wala day agon-agon si letter sender. Ha? Nadala sa kaanyag ni letter sender ang ihang 20 ka lalaki nga na iya uyab. Matay letter sender ha? Di na ko ma-imagine. Manguyab og 10 months, 1 year, 6 months. Hastang dugaya na letter sender. Masikaso lang gud ko kaayo. Uy. Kuya, pay pang-asawa giday. Pang-asawa sa letter sender. Diha day na full sa maasikaso. Letter sender. Kulang pa ilay mo suglanon. Asa pang suglanon number 3, number 4. Leandro na kasakwana number 1, number 2, og number 20. Laktod pag 17 ka buok. Kulang pa to. Seryoso mong good ko bro. Sa atong napulo ka mga viewers, mga magtatanaw, palihog kong tamsak. Please follow our channel, Kalahing Vlogs, no? Kasagaran dito, ang among mga contents is mga tutorial, no? How to do back massage, how to do foot massage, how to do reflexology, how to do sa akong anak naman na asay mga tutorial on how to sa mga application sa cellphone in which dili pug ko maayo o i-promote na mong product, power drops, tambal sa ubo, sa tilaok, sa sore throat, sa mga bugas-bugas. Mo na akong gamit magkaubo ko. Gama sa Vida Power Essentials. Ug naapatay lime product dito sa tutorial. Ga-promote ko sa among Power Scent nga kalaban sa Paudi Arco. Ang effective siya kay herbal atong gamit, no? Si Power Scent ug si Power Oil. Buhat gihapon sa Vida Power Essentials.
kana ang atong mga produkto, ang among mga produkto, sarili produkto. Daghan kayong salamat sa inyong panag-uban, mga viewers, mga magtatanaw. Balik ko, backread ko. Nasikaso lang good ko kaayo. Seryoso gyud ko bro. Tagay mi og lumay ni asawa ni Car, letter sender. Letter sender, maluoy ka ni Mirian. Mirian of Kuwait og ni amiga kong buutan. Tagay sila glumay. Ugma na, gi-shortcut nako kay naghang akong cellphone ganina. Tan-awa na. Kulang pag 17 kay naghang cellphone. Dapat letter sender kuan to 1 to 5 karong gabi una. Sunod 6 to 10. Ana, kuan tunga-tungaon na to. Tapos 11 to 15 nay abangan ba pang teleserye ni nga letter nato, letter sender pang teleserye ang imong kinabuhi. Og mana gi-shortcut nako kay naghang ako cellphone ganina, kilig unta ko if makadungog ko luoya. Biski kilig man lang wala. Late bro kay nagapislo ko, sa pislo. Tambal sa COVID-19 gaho. To prevent the COVID-19 pandemic, manay atong i-take si Power Drops. Shout out sa akong igagaw nga naa sa Cayman Island. Salamat kaigaw sa pagtanaw, sa pag-uban kanako sa akong live streaming. Fortnight. Ayun ni Cardi ay wala man jud ko'y lumay. Kuyaw gini si letter sender ay. Salamat po sir og sa suglanon letter sender kay daghan mi nalingaw og paminaw. Daog nako. Og mga adlaw kinsa to mo padangat kaniyos og sulat suliran. Iyo lang isend kanako sa atong messenger Sammy JR. Imuha day na. Wa pa gid kabantay si Juan. Si Sis Angelica Suarez sa Bukidnon. Kuyaw kaya na si Sister Carmel. Pangayo na maglumay ni Sister Carmel sa mga dalagang ulay, sa mga laon. Guwapa man na si letter sender kay beauty queen man na siya. Letter sender, beauty queen ka daw. Matun pa ni Reggie Banuelos sa Digo City. Tanging pag-ihi lang yun ang nagpakilig kay asawa ni Car. Asawa ni Car, Reggie Banuelos. Matay luoya, ihi ra na ipakilig ani. Gaw at Ryan Soriano from Cayman Island. Tagaay po nig pampakilig si Reggie Banuelos gaw. Si Reggie Banuelos usa ka dalagang laon sa Digo City. Second runner up lang ko. Oy, sa beauty pageant. O, nga na, kagwapa atong letter sender. Mao day na ang iyahang si tawag ani lumay. Yang pagka second runner up sa beauty queen. Yawan, beauty queen gida ini si letter sender. Wala si Ching Nang karon. Si Janice Cortez Layagi. Wala sila karong gabi una. Asawa ni Car, Reggie Banuelos, uyab rako, ikaw ang asawa. Uyab rako, ikaw ang asawa. Sima, o kasabot awag, pagits. Time check, it's 9:52 in the evening. Salamat sa inyong pag-uban sa kini ang akong suliran. This is my fourth night. Akong kontrata diri sa ABS-CBN.
ABS-CBN. Dili ABS-CBN. ABS-CBN is 10 days live streaming. Aduna ako'y pakulo kung kinsay madaog, kung kinsa to maka-straight ug tan-aw kanako from my day 1 to day 10. Iparapol nako ug adunay premyo nga grand prize which is 1,000 cash, second is 500 and 100 loan, 5 consolation prizes. Comment na gani ko maski wala ko kadungog. Ayaw bundak ng laon bro kay sakit, parting sakita sa laon. Never been touched, never been kissed. Ingon ana ba? Ingon ana ba kasaklap? Never been touched, never been kissed. Ako iluya di ay ni mo sis Reggie kay wala ka kadungog. Sayang wala ka kadungog sa sulat Sugilanon, the letter sender from Davao City. Shout out kay Carmel Cortez Mendoza. Siya gayod ang atong letter sender. Good luck sa imong family letter sender. God bless sa inyong relasyon. Pila na mo katuig sa atong letter sender sa imong banana? Kung okay lang ipangutana. Randy Abing or Cathy, thank you kay sarap man ba kung sulat. Nawala na si Bones Sersak Villan. Si Lubert Ambalo, salamat. Janet Rice, hello, shout out. Lindon Amor, shout out kay Lindon Amor, kay Ma'am Maylin, kay Regia Banuelo, salamat kayo sa pag-uban. God bless lang Jud Kubro, kay 9 years ko sa abroad. Wala Jud nagbinuang akong banana. Uy, idol. wala pa ta nagbaybay. Napatay 5 minutes. Oy, nag-hype pa si Kuan. Hi, you got this. Wala pa baybay. Nga na nagbaybay naman mo. Kuyaw kayo si ang banana ni Carmel Cortez. No? Mo nay ingon nga true love. Yun na pa. Nagunsa ka sa Kuan. Naapay mas ulahi di ay sa kuha din ni oy si Janet Rice. Naghay niya, you got this. Kunya nagbay. Ha? Ano sa man eh? Naman siguro ni sayad. Honestly, is the best policy. Kuya kayo, no? Idol kayo ang bana ni Carmel. Sana all, sir. Sana all from Ma'am Maylin. Uy, yulat na ko ang inyong sulat ikatampu ugma, Ma'am Maylin, Ma'am Mary Ann, Ma'am Janet, si Ma'am Angelica Humana, kagabi ang iyang pang MMK nga sulat suliran, no? Kay Reggie Humana o kinsa pa to mga letter sender na to upat pa lang atong letter sender nga nabasa. 27 years na may sa among kaminyo ni Banana bro. 27 years. Idol. Kung 10 years is silver, ang 30 years unsa na siya? Kung 50 years is napaikuan? Golden bang 50 years? Walay makalupig sa banana ni Kap. Ay! Kuyaw ang banana ni Kap. Uy, kailangan ako. Asa ng sulat? Ikatampo ni banana ni Kap.
O 50 years is golden. O mana niyo apason sister. Ang golden years anniversary. Lindo Amor, ikaw naman magpadala og sulat-suliran. Bitaw, Lindo Amor. Gipaabot nako ma'am ang inyong sulat-suliran. Kaya doon na tayo padula. Salamat gayod kaayo sa inyong panag-uban, mga kahigalaan sa kahanginan sa 2 hours nato nga panag-uban. Expect na ko ugma makauban ko gihapon kamo o nagapaabot ko sa inyong sulat-suluran o ipadala kanako diri sa ako messenger account Sammy JR. Daghan kaayong salamat. Salamat gayud kayo. Maayong gabi sa tanan. God bless you all. O good night, no? Kaya alas 10 na. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Bye-bye, good night, and God bless everyone. Goodbye and good night. Thank you. Thank you kayo. Ingat